Hello, Nay. Hello, yoy. Ako'y nagpastila na putlan. Mayong kuryente nag-iom na mi diri. Pambayad, kipulang sa imong manghod na pilti, pati ang manok nga pula na impas. Kunsa na lang man yan eh. Uy, nanayaw na gad ka-stress di ha. Kaya ra na ni Junjun himuan og paagi. Nagunsa man kaya, yung marama ka naghangat. Nagtuwad. Nag-ana mo sa imong bahan na bisan og tularok diha. Alagad mo, yoy. Ibutang ka na sa lugar ang inyong mga uwag, ha? Koy, pastilan. Iba na good ang mga manag-ayon karong panahon na. Di na mo pili og lugar og oras sa pag-ana-ana. Ano mauwaw sa inyong mga anak kung maabtan mo nag-ana-ana mo diha? Og tularok?